Maayong gabi kini ang Sugbo News Live. Governor Pam Baricuatro ug ang online shopping platform nga Shopee Philippines nag-alayon aron matabangan ang micro ug small entrepreneurs sa lalawigan sa Sugbo nga makasud sa digital nga merkado. Si Ana Comiso sa report. Sa Cebu Provincial Capital uban ni Governor Pam Baricuatro, gihimo ang panagtigom kauban ang representante sa Shopee nga si Attorney Choy Petrachi. Ilang gituki ang pagpahigayon og training sa mga micro ug small entrepreneur kabahin sa digital nga merkado. Gitakda ang pagpahigayon og training karong Enero, pinaagi sa koordinasyon sa Kapitolyo ug Department of Trade and Industry o DTI. Ang mga participants tudluan sa pagpalambo sa ilang negosyo, pinaagi sa e-commerce ug paghatag nila og praktikal nga kahibalo kabahin sa logistics, financial management ug live demonstration sa pagparehistro ug paggamit sa e-seller dashboard sa Shopee. Expectation po of the participants would be, of course, they have to rationalize bakit nila kailangan mag-online kung meron naman silang physical stores na. So we're gonna show them how to maximize the e-commerce, the digital market as far as selling products and services are concerned. And we all know naman everything's digitized na everything's transitioning to digital. Why not markets as well? As well as we're also be teaching them about logistics, how to maximize logistics, as well as financial management side, how to ensure na kumikita po ang negosyo natin nang syempre hindi tayo naliligaw sa dami ng numero. Actually po, maganda din doon sa magiging workshop natin, there will be a live demonstration. How do you register in Shopee? Paano po ba, ano yung mga dapat mong tignan dyan dun sa dashboard mo as a seller? No? So talagang ano po siya, very excited nga po kami na ilo-launch po namin yan dito sa Cebu at excited din po kaming mapakita kung ano po ang makukuha ng MSMEs dito po sa buong ecosystem po ng serbisyo ng Shopee. Tatak Pinoy program, it's an MSME upskilling workshop. Gusto sa gobernador nga matabangan ang gagmay negosyante nga makahimo sa pag-promote sa ilang mga produkto pinaagi sa digital. Si Governor Pam Baricuatro nisugyot sa paghimo og espesyal nga Shopee page nga mopakita sa mga produktong tatak Sugboanon. Gitun-an na sa Shopee ang maong ideya ug plano nga ilakip ang mga Sugboanong produkto sa usa ka dedicated Tatak Pinoy page. Lakip nga nitambong sa meeting sila si Paulo Oy sa Provincial Investments and Promotion Board ug Attorney Kevin Dinsay, Legal Counsel sa Office of the Governor. Balita may labot ang Sugbo. Ako si Ana Comiso, Sugbo News. Pahinumdum lang sa mga nangita og trabaho, apply na karong Oktubre 4 ug 5 dinhi sa Provincial Capitol kay pahigayon ang local ug overseas job fair. Sugboanon manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At tangi ang mga kasayuran o balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Munching Auxdero. Maayong gabi.